Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan. Petsa utso sa bulan sa Abril tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 10 bersikulo 31 ngadto sa 42. Unya ang mga tao mipunit na usab og mga bato aron pagbato kang Jesus. Si Jesus miingon kanila, "Gipakita ko kaninyo ang daghang maayong buhat nga gisugo kanako sa Amahan. Hain man niini ang hinungdan nga inyo man akong batuon." Ang mga tao mitubag, "Dili ka namo batuon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo kundili tungod sa imong pagpasipala sa Dios. Tao ka lang apan nagpakadios ka." Si Jesus mitubag, "Nasulat sa inyong kaugalingong balaod nga ang Dios miingon, mga Dios kamo kun sila nga gihatagan sa Dios sa iyang mensahe, gitawag sa Dios nga mga Dios ug ang kasulatan dili man gayud masayop nganong muingon man kamo nga ako nga gipili sa Amahan ug gipadala nganhi sa kalibutan, nagpasipala sa Dios sa akong pag-ingon nga ako mao ang anak sa Dios. Busa ayaw kamo pagtuo kanako kun wala ako magbuhat sa mga buhat sa akong Amahan. Apan kun nagbuhat ako niining mga butanga, tuuhin ninyo ang akong mga buhat bisag dili kamo mutuo kanako, aron mahibalo kamo nga ang Amahan ania kanako ug ako anaa sa Amahan." Og dakpo na usab unta nila si Jesus apan miikyas siya. Si Jesus mibalik pagtabok sa suba sa Jordan. Sa dapit diin namunyag si Juan og nagpabilin siya didto. Daghan ang mga tao nga miadto kaniya. Sila miingon, "Si Juan wala magbuhat og mga milagro, apan ang tanan nga iyang gisulti mahitungod nining tawhana tinuod gayud." Og didto daghan ang mga tao nga mituo kang Jesus. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Magampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit nun namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya o ban ka namo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mauna-unaan ug mahukman sulod nining adlawa. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi nining bagong adlaw, nining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte nining ang grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Among gamiton kini diha sa paglimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog. Aron sa ingon, bisan sa pinakagamay na mga kalampusan, maghatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlawa. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay o panaghigalaay. Huwag kamugaway o kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami ana sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasing paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini, makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay o pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoyanan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi, diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabuot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan.
o Ginoo sa among pagbiya nining lugara, tagai kami sa imong panalangin o kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya o pinuyanan nga naong ta sa mayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat, o sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma o pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.